Okay mga katuksok, nana sa ko din magpakita og lingaw diha kaninyo. Ag pinaagi so sa kaawit nga akong gasimbol karon pa lang yun akong human. Karon ana gini nanay lyrics ni siya. Maklaro na gyud kaysa una. Di magito maklaro ang lyrics kay tungod kay inasimbol man to nako pero pasensya na gyud mo mga katuksok kay mao na gyud ni ang ako ang inistoryahan sa usahay sakto pirmi. Daghan kay salamat dahil sa inyong pagsuporta, pag-subscribe sa akong channel o sa pag-follow. Ingon magyud sa amo ang main jud. Kining akong gibuhat ron nga kanta mga katugsok sa ako sa amo aning grupong tulo o sa main namo Janwa Mix TV 3 Wakak. Ako ning gituyo ga simbol pero para nga malingaw mo. Ya. Unsa din ako pagkanta ni umdi ko sista. Nilakaw ra man ko mga katugsok nga way sista. Naapay duyog ko, baho. Okay. Daghan kay salamat Diyos bura ko mga katugsok, daghan kay salamat sa pagsuporta, pag-subscribe sa channel nako Tutong Tugsok TV. Ingon man sa among main Janwa Mix TV 3 Wakak o Jingles TV o Alimukoy 3 Wakak. Mga katugsok, ako sa kuha na kung sista kay di ko kakanta, way sista. Sige magic. Okay mga katugsok, niyan na yun ako sista o lingaw alang kaninyo. Labi na gyud katong nagpahuway sa tagsa niya kagulingon kining kantaha. Ako ni palingaw para mawagtang sa inyong mga kalay o mga kakapoy kalaylay sa ato ang panglawas. Mga katugsok, mao ning awit nga naguluhan. Ina symbol pa lang nako. Nagtuyok ni kaming tulo nga pulos niyot mga gwatsinanggong. Nagbuhat ni og salida parang malingaw mo kamong tanang tao. Ang among mga pangalan sa salida lang na ninyo mailhan. Kay kami mansap kaming tulo ang inyong ikalingawan. Si Tutong Tugsok og si Aling, si Lito og Janwa Mix TV, Tris Buhak hak ang kalingawe kay Anikring. Ang tanan namong salida para kaninyo ni among mga higalang. Nindot ka ayong tan-awon kay nagsigang mata, sigig pangatawa. Hantod si tatay wa kabantay nito na lang ang iyang laway. Ugi katawhan siya ni Dudong og inday og ni nanay. Siging tan-aw sa among salida, sige sa sila pangatawa. Mga bata perting lingawan, nagsigig niya nga. Apan ayaw lang mo kabala ka sa among channel nga tagsa-tagsa. Kay amo na nga gihimo para kaninyo among mga higala. Ang importante na mo sa mata ko sa Janwa Mix TV. Kay maoy makit-anam ninyo na mo tulo pirmi.
mga guys, mga katugsok. Nasayop ko sa words bro, okay ra. Kaya ako lang usbon ang words niya sa dahil katapusan. Kaya mo gina importante gyud ang amo asang main Janwa Mix TV 3 Buhakak. Labi na gyud kami tulo na ami gibuhat nga channel sa tagsa na mo. Ang ako ang channel Tutong Tugsok TV. Dayon kang Alimukoy 3 Buhakak o kang Jinglets TV. Nakikita naman sa mo sa amoa. Usbon ako, daghan kayong salamat ug pagsuporta ninyo sa amo sang channel nga sa tagsa. Pero amo nang gihimo nga channel na mo alang lang sa amo ang adlaw-adlaw nga paninghalan sa trabaho sa makaron na ako diri sa mua. Wa ko lang lingaw kay ang amo ang salida magbuhat mig salida sa kuan pa man sa Domingo pohon. Nya mo ginay amo ang main yun na mo na nga naa ko channel ako ara sa nang naong makita ninyo nga bungot sa ukok. Okay mga katugsok, katong kanta ha ang nasayop ato nako nga kanta ang katurang dayong katapusan. Pero kamo na igo mo sabot, pasensya na kay mo kay mao rin kay naglisod sa kog simbol ato kay tingin ni laging maor ba. Okay, asbon ako daghan kay salamat sa pag-subscribe o pagsuporta sa amon channel gyud. Ang pinakauna gyud namon channel Janwa Mix TV 3 Buhakak ug ingon man sa akong channel sa karon sa ako nang ingon hanla na mo sa kada adlaw-adlaw na mong pangbuhat-buhat diri sa among kugalingon og sa kang Jinglets TV og kang Alimukoy 3 Buhakak og nasa day koy usa ka channel nga akong shout out sa day si Katbin TV ay sa ninyo kalimtin ay sa channel siya kamo na bahala sa pag-subscribe og pagsuporta dito niya. Okay, daghan kayong salamat mga katugsok. Usbon ako, God bless kaninyong tanan. Hinaot ko nga naa mo tanan sa mayong panglawas sa inyong kugalingon tagsa gyud. Labaw na gyud ang tuwa sa mga layo pag-amping mo diha. Kay kini para gyud gibuhat na ninyo nga nagpalayo mo sa inyong pamilya kay para mga malibre og maluwas ang kalisod nato aning kalibutana. Tinuod yun na mga katugsok. Ako, perti ginakong lisura tinuod mga katugsok. Kitaan ninyo, kini ako ang ipungkuan. Ako aning tukaran, ang akong balay dili na ko pakita kay wa pamhuman. Payagra. Okay, kamo na bahala. O ginyo kong isuportahan sa pag-subscribe o pag-click. Basin pa di ay. O makapaatop na ko ani bisig kugo na lang. Okay, daghang salamat ug God bless kaninyong tanan. Ako day si Tutong Tugsok TV. Sa di pa nako humanon, ako sang i-shout out ditong ako ang mga amigo nga tuwa sa gawas, itong tuwa sa layo ba og kamo tanan na ako mga followers o subscribers. I-shout out kamo tanan. Pero dili na ko mahurot og basa kay magidaghanon man mo. Ako lang naman namon total daghan pa man sa kayong adlaw nga mahimo sa nakong magbuhat pa man sa kog mga kantang kalingawan is komedya nga salida para kaninyo akong mga subscribers o supporters.